Hello everyone! Welcome once again to LB Amor Vlog, and this time magpalain ta kadyot no ato mo nang ato sangbiyaan ang mga kabuhi kadyot ari sa ta sa palain. So doon na ba mo yung mga passport nga na-expired na or old passport nga inyong una-una nga di na ninyo magamit so inyong ilabay, please don't throw them away. Muna gitawag og uses of useless things. So kani akong duha ka passport expired na ni siya. Expired. Karaan, no? So, instead nga akong ilabay, nakauna-una ako, kung unsaon ako siya nga, ma-preserve ra pud siya, kay naaman pud diri ang mga places nga akong naadtoan, no? So, wala na ako gilabay, instead, nakauna-una ko nga ako siyang himuong organizer, no? Organizer sa mga tibuok 20 pesos, tibuok 50 pesos, 100, 500, 1,000. So in short, ako siyang gigamang wallet, no? So gigama na akong wallet, at least gaan siya, dili siya bugat, space, di po siya space occupying, unlike sa wallet nga bagal sa bag or whatever. So muni akong gigama, no? Oh, gigama na ko ni siyang butanganan og kwarta, no? So, mo na siya. And then kaning usa na ko ka passport pod nga expire na po ni siya. Expire na po ni siya. Ako siyang gigama pod nga ingon ani, no? Oh, murag tagsa lang, wala na ko siya tapot gid og maayo, wala na ko compress, no, bulag-bulag na ko, kay I am planning nga ako siyang himuong kana bitong organizer sa ID, GSIS or SSS or senior citizen card, national ID card, no, diri ibutang. The same thing, dili siya bugat dadon, no? So munay akong ginahimo nga kagamitan sa useless things, sama ani nga passport nako nga karaan. So naaday perforation sa DFA, meaning dili na magamit. Pero ako ning gamiton kay, as what I have said, sayang ilabay, because doon na pud ni siya mga visa sa akong mga naadtuan nga lugar, no? May lang pud akong tanaw-tanawon nga oy dito man di ay kuskuan gikan, oh. Pareho ani, no? So wala na ko ni siya gi-appeal og tape, no, kaning ni arag, kaning ni ang portion here mo ni ako mutangan og mga ID. So kung gusto mo nga, kung anugnan mo nga ilabay nya magamit pa ang inyong passport nga karaan or expired passport, ato siya pwede himuon nga organizer. So ang ato ang video karon is recycling passport book, recycling old or expired passport book into organizer. So kita rin magbuhat kuno sa ibutang resita bas doktor, kay kalagmiton ta ng mga prescription sa mga doktor mawani man na. So pwede na to ibutang diri, no? Atong ibutang diri, atong taputon ka ng ato ang passport diha nga karaan or anything nga mga karaan, pero mas maayo man guni sa passport kay ligon siya ang iyang papel, ligon, no? Hasta ang iyang cover. So mao na siya for today, uses of useless things. So recycling old passport book into organizer. So pwede na rin, no? So ingon ana. And so this is all for today. I hope do na rapod mo na learn sa ato ang vlog karon. O if you like the content, please like and subscribe, no? Dayon, salamat kaayo. Have a good and godly day everyone, and please remember, if life goes rough and tough and medyo murag apiki, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, no? So please remember na ay labaw nga makagagahom, no? And so
Have a good and godly day. Until here, this is your nanay, your tita, your ate, whatever inyong gustong itawag nako. Salamat kaayo, and this is me signing off. So, bye-bye.